Pare, silot. Ha? Kano ka? Ding kamay ton, ding ka. Kano ding ka? Ayaw. Ding ka ton silot din. Kinuha mo na ton, pare. Kuna, kuna. Sige. Kuna libut. Lubusa. Kuna. Yo guys. Dito na ako yan guys, oh. Yan ang dami. Murag buhay tapang lagi kaning tawa na lagi, oh. Wah, tanawa ba? Nah. Murag nagdigda pa kaon ganing tawa na sa unom kabuanan, no? Nila. Gabihag ko sugag patao. Nah. Tagasa mo day, uy. Buy, tagasa mo day. Oh, yan guys. Snack na, guys. Snack. Kasi dito ba kaya pa ni sa kalisudan ba? Na lami alagi. Lami laging silutan eh. Nah. Sabi na